Atensyon sa mga gun holders sa tibok lalawigan sa Sugbo, ang permit to carry firearms outside residence temporaryong gisuspenso una sa PNP nunot sa nagpadayong tigom dinhi sa Sugbo sa mga ASEAN Chief Justices. Ani ang report. Sukad alas 12:01 niadtong Nobyembre 17, temporaryong gisuspenso sa Philippine National Police ang permit to carry firearms outside residence alang sa mga gun holders sa tibok lalawigan sa Sugbo. Subay kini sa gipahigayong 11th meeting of the Council of ASEAN Justices sa usa ka resort sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Ang tigom nagsugod gahapon Nobyembre 18 hangtod sa Huwebes, Nobyembre 21. Matod ni Police Lieutenant Colonel Christian Torres, spokesperson sa Lapu-Lapu City Police Office, nga bisan kung sa Lapu-Lapu City ang tigom, apan may ubang mga kalihukan usab ang mga Chief Justices sa mga silingang dakbayan sama sa Cebu City, hinungdan nga Lukop Cebu Island ang pagpatuman sa suspension sa permit to carry firearms outside residence. Mulungtad ang pagpatuman ini hangtod sa alas 11:59 sa gabi sa Nobyembre 21. For the whole Cebu province man na siya, meaning to say, naay mga gun owner nga na PTC nga magdadala-dala gyapon within sa Cebu Island, possible madakpan gid na sila illegal possession considering wala man gisuspend man temporary rin ang permit to carry. Sa habig sa Lapu-Lapu City Police, wa pa sila'y nasikop nga nakalapas sa maong lagda. Sa Pikas Bahin, miluwat og executive order sa Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan nga nagsuspenso usab sa klase sa tanang mga pampublikong tunghaan sa Dakbayan ug mga adlaw Nobyembre 20. Lakip sa gisuspenso ug mga adlaw ang trabaho ubos sa Lapu-Lapu City Government. Sa naasoing EO sa Mayor, iyang gipasabot nga kini ang usa sa nakitang solusyon sa LGU aron kaminosan ang posibleng kahasol nga masinati sa parehong mga upunganon, mga deboto o mga bisita sa Dakbayan nga posibleng matanggong unya sa trapiko o maglisod og sakay sa mga pampublikong transportasyon. Nunot sa pagdagsa sa daghang mga tao sa Dakbayan ug mga adlaw, bispera sa kapistahan sa Birhen sa Regla. Hinuon aduna gihapoy skeletal workforce ug mga adlaw alang sa mga frontline services sama sa City Treasurer's Office, Office of the Building Official, City Health Office ug uban pa aron modawat sa mga bayad ug application. Way labot sa work suspension ang mga trabahante nga nadistino sa emergency response, maintenance of peace and order, solid waste management ug hospital service. Optional lang hinuon ang class suspension ug work suspension ug mga adlaw alang sa mga private schools ug mga pribadong establishmento. Uban ni Godfrey Rilien, Luen Merondina, Balitang Bisdak.